Naman kayo sa matahong nga mensahe sa awit nga naguluhan og antoson lang. So ang awit ug ang teksto nining kagabihon makaigsuonan ubastabang sa Ginoo wala kayo magpiya ug wala maglayo makaigsuonan. Ang balaang kasulatan nagatudlo kanatong tanan ilabi na ning kagabihon. Muplastar kita sa paglingko makaigsuonan labi na sa mabag-o nato nga nabautismohan makaigsuonan kung mahimo din himo dapit sa atubangan. Kay kini aduna ako'y pinaka-importante nga pahibalo kaninyo makaigsuonan. So din himo diri dapit ato hatagan og gamay nga luna ang ato nga bag-o nga nabautismohan sa makababayan-an o sa kalalakian. Ato kini nga padayonan makaigsuonan. Mato pa sa awit nga antuson lang nato ang tanang makalisdanan mga problema mga pagbiay-biay. Tungod kay aduna kitay mga pahimangno sa wa pa mahitabo ang atong santos nga bautismo dinhi sa nga ginatong pagtuon makaigsuonan. Ako kami mga magwawali wala gayon magkulang sa pagpahimangno sa pagparog sa kamatuoran. Nga mahuman mo sa pagdawat ni ining santos nga bautismo inyong atubangon ang kalibutan nga puno sa mapagbiay-biay, puno sa mga problema, puno sa mga kabalaka. Ang balaang kasulatan nagatudlo kanato ilabi na ning kagabihon sa atong pagsimba sa espiritu sa kamatuoran. Atong timan-an, take note. Sumala sa Roma kapitulo 8 bersikulo 35 nga nagkanayon. Kinsa ba ang makapahimulan kanako gikan sa gugma ni Kristo? Ang pag-antos ba o ang kasakitan o ang paglutos o ang gutom, o ang kahubo, o ang katalagman, o ang espada ba, mag-amputa. Dalaygon og silimbahon gamahanan namo nga Dios sa kanunay nagapangayo kami og giya gikan sa gahom sa balaang espiritu nga ikaw maghatag og langit nga kaalam sa matag usa kanamo. Ikaw magpanalangin o Dios sa matag usa gikas kabataan hangtod sa hangtod aron ang imong mapulong dili kini makahawang o Dios aron ang hunahuna kasing-kasing may sentro sa pagpatalinghog sa imong pulong nga man nagahatag kini og bugtong paglaom o kaayuhan sa matag usa kanamo. Salamat o Dios sa pagtubag sa mong pag-ampo kini tanan ang ginapangayo ubas mapasayloan sa among sala sa ngalan ni Hesus ang maluluwas. Amen. Ang balaang kasulatan makaigsuonan nagpahimangno kanatong tanan. Unsay mahimong babag sa atong pagtuo, pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo? Ang gutom ba? Ang kawaladon? Ang kapobrehon? Mao na makaigsuonan nga usa-usab kana nga makahimong babag sa atong pagpadayon sa pag-alagad sa atong Ginoo. Atong susihon ang balaang kasulatan sumala sa Filipos 2:4 12 makaigsuonan nga atong panlimbasugan ang atong kaluwasan. Una, sa akong pagpahimangno sa atong makaigsuonan nga bago pamidawat sa santos nga bautismo ug sa atong mga Bible student makaigsuonan. Atong pilion ang atong kaluwasan nga naangkon o gituohan ug nadungog sumala sa balaang kasulatan. Dili mahimong babag ang atong parente magbiay-biay kanato. Ikaw sa balista nakakaroon, di na jud ka kakaon og baboy, di na jud ka kapanigarilyo, di na jud ka kahubog-hubog. Yaga-yagaan jud ta makaigsuonan. Sa akong pagpahimangno sumala sa Pinadayag 3 bersikulo 10-11 nga tungod kay gibantayan mo man ang tanang nahasulat sa basahon nining propesya pagabantayan ko usab ikaw sa tanan nga nagakahitabo dining kalibutan kay tanang nagpuyo nini pagasulayon kayo. Amen. Kumusta ang ato ang kinabuhi? Wa ba'y pagsulay? O na? Mao na nga kung na may pagsulay, atong antoson makaigsuonan. Amen. Kung naamay babag sa atong pagtuo pag-alagad, kani nahitabo ni makaigsuonan. Ako kani adto dili jud ko Seventh-day Adventist. Sunday keepers ko, pastor ko sa BCF o Bible Center Fellowship. Sa gamay pa kong bata makaigsuonan, naay usa ka bata nga Katolik. Sa diha makaigsuonan nga nisimba ang bata dito kay kanang uso manang kanta bitaw sa ano nagaingon balay ko sa langit nagasidlak-sidlak
karon ka ang balay sa mga tao karon kay naa na mas diskuhan nagasidlak-sidlak naman. O naa nagagiling-giling dito. Pagkanindot na lang yun. Unya ka na siya karon magkaigsunan. Gikanta pa yun ka na dito sa club. Kanang balay ko sa langit. Mindot na kayo na. Balay ko sa langit. Ingon pa sa akong barkada. Pare, mas maganda pala dito sa club. Makakanta pa ka, makadayag sa Ginoo, makasayaw pa ka, makainom pa ka, napay chicks palibot. Pero ang balaan kasulatan makaigsunan, nagpahinomdom ka na tong tanan, ayaw ka mo pagpahiuyon ni ini kalibutan. Amen. Mano makaigsunan, tung akong kabat sa unang bata, nisimba sa Seventh-day Adventist, kadto gibabagan sa iyang inahan, amahan, kaparintihan. Dong, ayaw yun pagsimba sa sabadista kay sabadista ka, di na ka na mo ilhon nga among anak, tungod kay di na ka makakaon og baboy. Sa diha nga iyang nadungog sa magwawali nga nag-ingon makaigsunan, sumala sa Deuteronomio 14 versikulo 8 nga di ka mukaon sa baboy kay mahugaw kini. So natanom sa hunahuna kasing-kasing sa bata nga mahugaw gayon amo. Ug natanom usab sa iyang hunahuna kasing-kasing ang remember the Sabbath day to keep it holy, sumala sa Exodo 20 versikulo 8. Duha ra gyud ka bersikulo makaigsunan ang iyang gitiman. Sa diha nga namayabas mi makaigsunan adlaw man day kadto nga Sabado. Nikanta na ang naa sa simbahan. Adlaw ipapahulay balaanong Sabado. Ala, ingon sa. Ala. May Sabado dahil karon masimba ta. Simba sa labot atong simba diha. Maya basta may ito magdagay hinog ko. Ingon sa basta musimba jud ko kay mauna ang gisulti ni Papa Jesus sa Bible. Ni adto jud sa simbahan ang mga bata. Ni simba jud. Sa diha nga napa sa simbahan ang bata, ako ni uli nakitaan ko sa amahan ug inahan. Dong, asa na si Roger? Anak ko nasa simbahan nagsimba dito sa sabadista. Ano malikas jud ang amahan ug inahan. O niya lang jud ka. Ang inahan ni kuha og bunal, ang amahan ni kuha og sangas bayabas. Pag uli sa bata, gilatigo, gibunalan ang bata. Balik pa gani ka otro og simba sa sabadista, bitayon tanipid ka. Sa sunod nga adlaw papahulay, maura gihapon, ni simba gihapon ang bata. Wa niya gisapayan ni igsoon, higala ang kadtong mga bunal nga iyang naangkon sa iyang ginikanan. Sa diha nga nagsige siya hilak, nagsig ampo kay nang hubag na makaigsunan ang iyang matiil o ang iyang sampot, limang kaanang sanga sa bayabas. Sakit kay naglig-on o kahit yun na siya ibunal makaigsunan. Gitabangan sa amahan o inahan o bunal latigo ang bata. Sa diha makaigsunan ni abot ang along papahulay. Bernes pa lang. Unsa man, musimba ka ugma o dili? Ingon ang bata, musimba ko. Di ka mahadlok ng bunalan? Ingon ang bata, dili. Ang balaang kasulatan igsoon, nagpahimangno na kanatong tanan nga panahon sa linutosay, di na kita mahadlok makaigsuunan sa mga kasakit. Tungod kay sumala sa sinulat nga Illinois, ang balaan nga espiritu muhatag kanato og langit nga kaalam nga maoy muhatag mutabang kanato sa pagtubag sa tanan nagapangutana kanato makaigsuunan. Mao nga samtang napay panahon tungna nato ang balaang kasulatan og atong i-memorize. Amen. Amen. Sa diha nga gipangutana na pud unsang adlaw nga ingon siya adlaw papahulay Sabado sumala sa balaang kasulatan. Musimba ka dili? Musimba ko. Pagkagabi sa Bernes ang iyang ilisan makaigsuunan gihumol dito sa planggana aron dili jud siya kasimba. Sa pagkabuntag magpamahaw ang bata o niya dayon nangitas ang ilisan nag-short raman jud siya. So nakadungog po siya nga kinahanglan ang musimba, kinahanglan nga kompleto jud og pantalon makaigsuunan. So naadto siya sa planggana, nakita niya na agyod ang iyang mga ilisan dito. Wa man siya masul og malay. So iyang gihapon tong gikuha higala. So iyang gikulupisan o iyang gihapon nga gisulog
Wa niya gisapayan kung basa ang iyahang sulod makaigsuonan. Importante makaato sa simbahan. Napod sa iro kauban makaigsuonan. Kuyog na po di man ko matong simbahan. Usa ra man po kung musulog simbahan sa lang naikaon. Pero wa gani ang bahala mo sa palistahan mo diha. Dito ra kos bayabas. Sige kat dito bisa magkahulong-hulong na. Masaktan tag iya pentekon agay lang gihapon. Ang bata ni simba gihapon pag uli makaigsuonan asa man kagikan. Di man utubag ako gipangutana. Asa gikan ni Sir Roger nagsimba na po sa balista. Namalikas na pong ginikanan. Ikaw jud gikunit ang gunitan ang dalonggan, gibit-bit ang pikas donggan giasa, pura nag-iring bitaw kanang gamay iring. Oh, naingon na taon ang bata. Ako nagsigira kog tan-aw. Ga-observe ko sa usa ka bata nga excited kayo siya nagasimba amot kun unsa poy gitutlog dito sa simbahan magigsoon. Sa diha nga ang maong bata nagsige gihapon og simba. Ikatulo, ikaapat ni simba gihapon ang maong bata ay gana. Karon pag abot na dito sa simbahan, ang iro naglingkod po dito sa iyang lingkuranan magkaigsuonan. Sa diha nga niuli siya padulo sa balay, nagbukal na ang karahay sa mantika makaigsuonan. Gihumol ang iyahang kamot, pikas nga tuon niyang kamot. Karon kay nagsumpak man jud ka sa akong sugo nga di jud ka mo simba diha sa Batista. Karon dali dire. 10 anyos ang edad sa mga bata, gigunitan ang palad, gihumol dito sa nagbukal nga mantika makaigsuonan. Sa diha nga naghubag na ang pikas kamot pagkasulod nga adlaw papauloy ni simbag hapon ang bata makaigsuonan. Pag uli nagbukal na pod ang karahay makaigsuonan, ang kanina pod ihang wala gituslo makaigsuonan sa karahay. Ako nagsigira gyud kog tan-aw. Wa man ko'y pagpakialam sa una makaigsuonan sa mga tao kung gisakitan ba wala. Sa diha nga nagmasakito na ang bata, nagsimba gyapon siya. Pagkasunod adlaw makaigsuonan, ang kaldero nga dako nga kanang dako makaigsuon masudlan usa ka sako nga bugas kung lutoon, nagbukal ang ininit sa tubig makaigsuon. Sa diha nga gialsa na pod siya, mura na pod siya gatong kasaysayan bitaw ni Isaac o ni Abraham nga sa diha nga gigapos na siya kay ihalad itongtong na dito. Wa jud tay mabasa sa record nga naglukso-lukso naginungdanay pa sila dito, nagnapanay pa kay ikaw ang himuon og halad. Wala. Mao nga sa diha nga nagbukal na ang tubig makaigsuonan. Gialsa ang bata, giluno dito sa dako nga kaldero. Nagsigir po kong tan-aw sa akong amigo kung naunsa nila. Sa diha makaigsuonan nga kadugayan nalapnos, nakuan yung panit yun yung taon ang kalawasan sa bata. Sa diha makaigsuonan ni ginihawas tan-aw siya sa ako ano siyang bay tan-aw ako kung unsaon pag-anagad sa Ginoo. Nga bisag giunsa ko sa paglotos mismo sa akong amahan, inahan, ni aghapon ko nagbarog nga nagtuo kang Papa Jesus ug nag-alagad. Sa diha makaigsuonan nagmasakito na ang bata. Namatay ang bata makaigsuonan. Subok kaayo nga palandong. Sa diha nga namatay na ang bata, nagbasol makaigsuonan ang amahan o inahan. Ang iyang ingon pa mamatay man ako ning kalimutan, ang importante nga na ako sa kamot sa Ginoo. So tama igsuon higala ang Pilipos 1:21 nga ang kamatayon diha kang Kristo mao ang pagdaog. Amen. Bisan unsa pa mapagsulay nga moabot sa atong kinabuhi makaigsuonan, sa atong pagtuo pag-alagad sa atong Ginoo Kristo, magapadayon kita sa pagtuon sa balaang kasulatan aron mamalig-on ang atong pagtuo pag-alagad sa atong Ginoo. Amen. Sa diha makaigsuonan, namatay ang bata. Nakit-an ko sa gilikanan niingon siya dong.
asa man ang simbahan sa Sabadista nga ginasimbahan ni Roger, anak ko. Na dito, katong nago dito, na dito, tultulan tamo. Sa diha nga adlaw nga Sabado, adlaw papahulay, ni Antome nag-ilis ang amahan o ang inahan. Pagtanaw, asa man siya galingkod daw. Akong gitudlo, kay natultulan ako, kay ang iro nga katong ginalingkuran sa yang amo nga bata, naapod ang iro naglingkod dito makaigsuonan. May pang-iro makaigsuonan. Kaya nakatultol pagsimbahan, mulingkod pagtarong sa sulod sa simbahan. Pero ang tao usahay makaigsuonan pag naa sa sulod sa simbahan, labi na kung dugay-dugay mahuman ang wali sa pastor o mga liman magwawali. Kadugay ba ang walihan o murang pagwapo na nagwali diha. Kung ko anak ay dito, unya diyon sa pun ako cellphone din hiya. Makaigsuonan. Ang pagtuo sa bata nakahatag og kaluwasan ngadto usab sa iyang amahan o inahan o kaparentihan kay nga Adventista gayon sila makaigsuonan. Pero nganong kinahanglan man yun nga adunay mag-sacrifice sa usa kanato, usa kita magmadung. Sama usab ni Hesukristo makaigsuonan nga naa naman untay mga propeta, mga magwawali nga iyang isulugoon apan wala gayon sila naminaw makaigsuonan. Nagkinahanglan gayon nga magpakamatay si Hesukristo. Kadto usab nga bata makaigsuonan. Sa diha nga naa ko'y buot o nagtuon ako sa balang kasulatan, akong nahuna-hunaan nga kadtong usa ka bata nga ilang anak nga nagpresenta usab kang Ginoong Hesukristo naluwas kay sa pagkamatay na atong magtiayon, hugot kaayo ang ilang pagtuo o pag-alagad sa Ginoo. Aktibo kayo sila sa buluhaton sa simbahan makaigsuonan. Subo lang kayo palandumon nga ang mga born Adventist karon makaigsuonan maupay nagpalingog-lingog sa ilang mag-igdolong makaigsuonan. Sayang kaayo ang balaan adlaw papahulay, gisayangan jud ko makaigsuonan. Una, ako kani bitaw maadlaw wala ko dinhi. Kasigi ko rotation, gapamisita ko sa masuking tigpaminaw nato sa Icon Media Ministry o Radio RD o makaigsuonan. Ginabisitaan ako ang makatawhan, gabensahe ko sa pulong sa Dios, gapananom ko sa pulong sa Dios makaigsuonan. Ginaantos nako nga ang kawaladon, kagutom, kailit ug ulan makaigsuonan. Manindot man ang dalan, malubak-lubak man, ako usab nagapadayon sa pagmensahe sa pulong sa Dios. Wala ang bala ang kasulatan, nagpahinumdum kanatong tanan, sumala sa Roma 8:35. Unsa may mahimong makababag sa atong pagtuo, pag-alagad o pagduso sa buluhaton sa atong Ginoo? Ang kalisdanan ba? Ang mapagtamay ba? Ang kawaladon ba? O ang kalisdanan? O mga pagbiay-biay? Mano makaigsuonan, makabatan-onan, ilabi na kagabihion. Nga ako nagapanghinaot kanunay, nga bisan sa usa lamang ka bersikulo kapitulo, ug ako kini nga giduyogan sa personal o tinuod nga story makaigsuonan. Sa usa ka bata nga akong kauban kaniadto nga Katoliko, nga pinaagi sa iyang pagtuo sa balaang kasulatan, iyang giduyogan pinaagi sa buhat bisan pa man namatay siya makaigsuonan, naa siya sa kamot sa Ginoo. Ako nagapanghinaot makaigsuonan, ilabi na sa atong makabatan-onan nga bag-o mitdawat sa santos nga bautismo, nga bisan unsa pa man ang mapagsulay nga nagaabot dinhi sa ato ang kinabuhi, nagasulay sa atong pagtuo, atong pasalamatan ang Ginoo. Kay ang Dios nagaingon sumala sa Santiago 1:12, bulahan ang tao makalatas mapagsulay kay human niya kana malakasan, iya kana maangkon ang kinabuhi dayon nga gisaan sa Dios kaniya. Amen. Wala makaigsuonan, kung unsa man ang mapagbiay-biay, unsa man ang mga problema, unsa man ang atong kawaladon, dili nato kana himunog igsapayan nga dili na ta mopadayon sa atong pagtuo pag-alagad sa atong Ginoo. Amen. Bisan unsa man ang atong mga problema nining kalibutan, sa kawaladon, kapobrehon o sa mabalatian sa pa, mo desisyon na di na tamo padayon sa pag-eskwela. Kana makaigsuonan, kaya aduna ko siyang ka mga nakagraduate yun, maestro o kanang
nurse makaigsunan nasa Dubai o Singapore nga dili hinato himuon og babag ang mga kapobrehon kawalan o nato makaigsunan. Ang gitambag sa Dios kanatong tanan sumala sa Mateo 6:33 maoy unaha pagpangita ang gingharian pagkamatarong sa Dios kay kini tanan idugang ra sa Dios. Amen. Nasayod ang Ginoo sa tanan natong gikinahanglan. Mao na nga bisan unsay mga problema nato atong ipahibalo ngadto sa atong Ginoo sumala sa Pilipos 4:6 ipahibalo nato ang tanang butang ngadto sa Dios dili nato ipahibalo na dito sa atong silingan o sa atong kaubanan kay imarites ra jud tani ana makaigsunan. Amen. Ang Dios mao'y atong tugyanan sa tanan, iampo nato ang tanan natong problema, ang tanan natong mga kabalaka atong itugyan ngadto sa Dios. Dili nato kana nga himuon nga rason nga di ta mosimba, di ta moeskwela tungod kay adunay mga problema. Atong itugyan ngadto sa atong Dios ang tanan o unsa man ang makalisdano mapabiay-biay usbon ko atong antoson ang tanan aron nga atong maangkon ang kinabuhing dayon. Amen. Salamat og maayong gabi, hinaot nga adunay gamay nga pagtulunan nga inyong nakatunan nga bisan daghan ng problema mapabiay-biay pagtambay kaluyahon o kawalaton nga ang Ginoo dili mawala sa atong kinabuhi. Maayong gabi kanaton tanan.